Nakakita na baka mo og maanindot karaan og puno sa kasaysayan nga balay? Kana bitong gikan pa sa panahong Kastila, pero hangtod karon buhi gihapon ang iyang kaanyag. Paglantaw pa lang gali nimo sa gawas, mura na gyud kag nibalik sa kaniadto. Mura kag nasulod sa panahon nga lahi ang kalibutan. Kini nga balay nahimong landmark na sa lungsod, puno sa kultura, kasaysayan ug arkitektura nga makapahinumdum gyud sa atong kagahapon. Ug uban nini mga kahigala, kay karon atong tuklion ang usa sa mga pinakasikat nga karaang balay dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Welcome to Biga Ancestral House! Gikan sa Villanueva padulong sa Balingasag, mga 25 to 30 minutos ra ang biyahe. Depende sa dagan sa imong masakyan. Kay dulog man ubaw-ubaw ang nasakyan nga mura pod og griskar makapadagan, aw wala pa 25 minutos abot nami sa Balingasag. Ug diri mi gihunong sa gasolinan sa Basoy, sa kilid pod ani nagaali nga sikad o padyak, ug diri ka pwede manakayan aron dali ra ka makaabot sa imong adtuan nga destinasyon. Kay gusto man namo ma-feel good ang lugar na maklay rami bisag init kaayo. Dili man hilom ang palibot, daghan og sakyanan sa baandalan, pero lahi gyud ang ambience. Kadalakang namo makita namo ang tinuod nga kinabuhi sa lugar. Ang mga tawo, ang kahimtang ug ang mga karaang balay nga nagabarog gihapon nga murag buhi pa ang ilang kasaysayan. Wala pa gani mi nakaabot sa tuyo jud nga lugar, mura namig nagsuroy sulod sa kasaysayan mismo. Unsa na lang kaha kung makaabot na gyud ta sa atong tuyo nga lugar. Lanay caretaker. Pag abot namo sa lugar, may gali na timingan namo ang caretaker. Wala di mi nakabukdaan kay medyo dinalian ra mong pagsuroy. Mura ra gyud og lakaw nga walay klaro nga plano. Buutan kayo ang caretaker kay gitubag jud niya ang tanan namong pangutana. Maayo pa gyud siya motubag, klaro tinud-anay ug makita nimo nga proud gyud siya sa kasaysayan sa balay. So maayong adlaw ka natong tanan, ato nang masayran or atong ma-interview karon nga adlaw ang usa sa caretaker diri nga balay. Maayong adlaw nato, sir. Unsa ang ato ang pangalan? Alfonso Radok. Alfonso Radok. Unsoy akong dagnay. Pila nakakatuig diri sir nga caretaker ani nga historical nga balay? Ito nakatuig. Kano sa day ni natukod nga balay, sir? O kinsa ni nga pamilya ang una nakapuyo ni nga balay? Biga. Ka. Biga. Larry Biga. 1916 pa. 16. 1916 pa. So mahibalaan na to mga kahigala, no, nga taod-taod na gyud ay ni siya nga balay diri. Tapos makita ninyo nga grabe kanindot o grabe kalig-on nga balay. So karon dili ta magdugay-dugay nga atong libuton og atong hatagan og higayon nga atong masayran ang kanindot sa kani nga balay. Ug sa diyang sa pagpanulod na namo sa balay, mura gyud mig nibalik sa karaang panahon. Lahi ra gyud ang vibes, bugnaw ang hangin, humot sa kahoy, hilom ang palibot. Ug ang tanang butang murag nagsulti og sugilanon sa nanglabay nga katuigan. Mura kag gisugat sa kasaysayan, gikan sa inukit nga kahoy, karaang kasangkapan hangtod sa kahilom sa balay. Gitukod kini niadtong 1800 sa panahon pa sa Kastila ni Don Ignacio Juan Vega. Usa siya ka negosyante nga gikan sa San Nicolas, Cebu. Gawas nga tagya siya sa balay, siya usab ang nagpasulod sa debosyon sa Santo Niño dinhi sa lungsod. Karon kapin 200 ka tuig na kini nga nagtindog ug buhi gihapon hangtod karon. Salamat sa paningkamot sa pamilya nga mapreserba kini. Ug sa diyang sa among paglibot-libot sa balay, nabantayan namo ang mga klase sa materialis nga gigamit sa paghimo niini. Ang tanang detalye gikan sa atop, paingon sa salog, nagpakita sa kanas ug artistikong panabot sa mga panday sa karaang panahon. Gihimo kini sa mga lig-on nga kahoy sama sa mulabi, balayong ug tugas nga usa sa pinakakusog nga klase sa kahoy dinhi sa Pilipinas. Usa sa pinaka-unique nga bahin sa balay mao ang gitawag nga otiot. Kini ang mga inukit nga porma sa tawo nga nagkupot sa ikaduhang andana. Tulo ni sila o gituan nga sila ang representasyon sa tulo ka anak ni Don Ignacio, sila Santos, Pedro o Gregorio. Ang balay gitukod sa estilo nga gitawag og first transition bahay na bato. Kombinasyon sa bato sa ubos ug kahoy sa taas nga impluwensyado sa Kastila ug lokal nga kultura. Ang mga bintana dagko ug naay ventanilya. Ginagmay nga bintana sa ubos aron makasulod ang hangin.
Bisan unsa siya kakaraan nga balay na preserve og yatiman sa ilang kaliwat. Ug kabalo ba mo? Duha ka presidente sa Pilipinas na nakasaka og nabisita na ani nga balay. Sila mao si Presidente Emilio Aguinaldo o si Presidente Sergio Osmeña. Ug kung naamo sa Northern Mindanao, ayaw gid mo kalimot man ni sa Viga Ancestral House. Dili lang ni balay, buhi nga testamento kini sa kasaysayan, kultura ug pagkamaanyag sa atong mga ninuno. Sa matag gisi sa kahoy, sa matag karaang siradura ug sa matag haligi nga barog paghapon hangtod karon, atong makita ang kusog sa kagahapon. Sa kalibutan nga nagkakusog ang kalimot, importante kaayo ang pagtanaw balik. Kay diya sa kagahapon na ang atong mga tinubdan. Dili ta ngay maulaw sa atong kultura. Ang balay nga sama ani nagpahinumdom nato nga bisan unsa pa ka modern ang panahon, naagyapon tay kasaysayan nga dapat respeton ug ipasigarbo. Ang pag-atiman sa kagapon dili pagpabilin sa nangagi, kundi pagdani sa mga pulong, mga pamaagi ug mga prinsipyo na makapadasig nato sa pagkabot sa mas hayag na ugma. Kay kung kinsa ta ug asa tagikan, maunay maghatag kahulugan sa atong padulngan.